Ay, tanawa, pre. Okay ra ka, pre. Ulaw kay diri sa mga tao. Ulaw kay ba ulaw. Bangon ra ba, bangon, bangon. Saon man tani, pre, nga wala na ba? Dungag pa ta? Ako, pre, di na gyud ako kaya, pre. Ambot, pre, kauli pa ba ko ani, pre? Ah, wala na, pre. Pre, kaya pa ni mag-drive, pre? Pre, kinsa man day anang motor? Di ba ako ah? Dili gyud ko na itumba. Pre, danlog kay pre, oh. Murag giliguag mantika ang dalan, pre. Mare, unsa ka dire? Kita ka sa kong bana? Muna problema na ko, mare, kay ganiha pamuntag wa pa ka uli. Ang ako akong bana ba ganina pa tong buntag wa pa pud ka uli. Ako lang nagkasinabot to, mare, nag-inom na pud to ba? Siguro, mare, murag nato sa ilalom sa kapihan. Awa, mare, oh, ulan na pud. Ako lang nakatulog to sa hubog, no. Tara, mare, kuyog na lang tato na lang pangitaon. Pre, ba? Ay, pre. Susi na ko sa motor, pre. Way susi ng motor nimo, pre. Wala kay ni susi, pre. Way susi na, pre. Asa ka, pre? Eh, Tundok dito, pre. Eh, pre, pre, pre. Ay, ay. Pre, og di ka na ako maminaw, pre. Bahala ka, pre, ha? Basta ko, pre, nagsulti ko nimo, pre. Ayaw, ay, tanawa, pre, oy. Ay, ay. Nagkiyat naman ka, pre, oy. Tindog, gibi. Unsa naman ka, oy? Sakit ay ang tiil, pre. Ayun nagig-drive og motor, no? Kay delikado kayo. Tindog diha, pre, ba? Mare, dire gyud na ilang tambayanan oh. Tulong adto basig na diha. Uy, awa, mare oh, murag bag-o pa ni ba, murag sila gyud ani. Pero nganong wala man sila diri, mare? Uy, mare, tura tong bana oh. Asa man? Tura oh, tara ito na to. Ayaw diha, pre, kay pakilid. Pre, ba? Kaya ko eh. Kaya ko na, pre. Sa lagi ko. Di ko hubog. Pre, ayaw lagi, pre. Time's up, pre, be. Kaya ko na, pre. Ayaw lagi, pre. Okay ra ka, pre. Bangon de, pre. Bangon ba, bangon, bangon. Bangon ba, bangon. Nakaabot na yun tas balay, pre. Wa pa ta sa balay, pre, oy. Ha? Napatas karsada ba? Ayo, sige ko. Ano, tindugi na, be. Ingnan mo, tika nga dili ka mauli. Mauli, gid ka. Tanawang gidangatan na to, ron. Di tumba ta. Adlong na gid ka ba? Ayaw. Oh, tanaw ni trabaho nila. Tindog, pre, ba pa? Tara day mo diha, ha? Ah, Inom gani pre. ka pag biling-biling pud sa imong kaugalingon. Ikaw ba ka dire? Unsa naman taong ka, unsa naman taong ka? Pre. Bakit ba bangon? Kay ulaw kay diri sa mga tao. Ulaw kay ba ulaw? Bangon dira ba, bangon, bangon. Bangon dira ba, bangon, bangon. Otro pud ka. Sige pud ka kuy-kuy ka ng tawhana na nga palahubog kayo. Kailangan man nakaugdaan ako na. Kauban may nag-inom, kauban pa may mag-uli. Manguli na ta. Dili, dili, di na ko biyaan ni. Unsa di biyaan manguli na ta ba? Ah, Unsa kita na nimo diha? Di naman na maayo imo ha, pre. Bala ka na, pre. Paningkamot ug magkauli ka. Bangon ka diha o dili? Bangon ba, bangon ba? Bangon ba? Uy, bangon. Pakaulaw ka man ka, uy. Bangon dira ba kay dala kay tao oh. Di ka maulaw? Mga ba, naapil na lang kong kabasa nimo. Bangon ba? Bangon ka dili.